Nindot kayo ang pasalig sa atong tubag sa Salmo nga nag-ingon, "Giluwas ako sa Ginoo sa tanan kong gikahadlukan." Ang Ginoo di ay dili muluwas sa atong lawas. Ang iyang luwason ang atong gikahadlukan. Lingya imong tupad, ingna unsa roy imong gikahadlukan. Unya dili pagyod usa, tanan nga akong gikahadlukan. Kanus-a man ta makaingon nga ang tanan gyud nga atong gikahadlukan nawa na, nawala na gyud kon makadawat na ta sa martyrdom, kining kamatayon nga iagi og torture, kana bang pabahaon ang atong dugo? Ug mao nay gustos Ginoo nga iyang ipasinati nato sama ni San Pedro Calungsod nga wa gyud siya mahadlok. Kuan biya siya unta, padaganon man ta to siya. Wala ra man siya unta gyud pugsa nga magpakamatay kay ang gikalagutan sa katong mga leader didto sa tribe sa Guam mao man ang pari. Pero si San Pedro, kay ang iyang pagtuo dili man taphaw, bisag batan-on pa kay siya. Si San Pedro wa mo dagan, wa sad siya mosukol bisag lig-on siya glawas, tungod kay wa man siya mahadlok. Kani manggong mga tawo nga way kahadlok, relax, dili ratulon nya, dili sad sukanon. Naa man say mga tawo nga relax pero ditsuon kag patay. Dili ingon ana si San Pedro. Nagpakamatay siya nga relax. Sa unang pagbasa, naghisgot sad si Propeta Sirach nga ang Ginoo kana ganing iyang gidayeg, iyang gipasalamatan kay giluwas siya. "Giluwas mo ako sa kamatayon, sa makuyaw nga mga bakak ug mga pasangil, gitabangan mo ako diha nga walay lain nga mutabang." Kana bang panahon bitaw nga mahimo tang mag-inusara, unya dili na ta ana mahadlok? Kana giluwas na tas Ginoo. Ug unsaon man na pagsinati? Matod pa diri sa atong ikaduhang pagbasa sa sulat ni San Pablo ngadto ni Timoteo, niingon siya diri, "Apan gisunod mo ako mo ang akong gitudlo, ang akong kagawian, ang tumong ko sa kinabuhi, ang akong pagtuo, pagpailob, paghigugma, pagka mainantuson sa mga paglutos ug mga pag-antos nga hiaguman ko." Kining atong gitawag og imitation. Si San Pedro Calungsod, ni imitate siya ning awat, ni awat siya sa mga kinabuhi sa mga santos ug mga martyrs. Mo sana kita bitaw na maginay panahon nga kusog etang mo sunod-sunod ba, tan-aw nimo nga minindot ang iyang naong kay niblan iyang buhok, sunod-sunod sad ka. Basta imong gitan-aw nga mura bag nindot man di ay, tan-aw nimo nga niguwapa siya kay niputi iyang naong, paputi sa kasi imong naong. Bahala naglagom kay kag bukton niya ang imong naong, basta puti lang ana, no? Ni no lagom lagi na imong bukton, ay la nagtan-awang bukton ana. Ngano man na? Tungod na sa atong pag-imitate. Na karon, ang ato ding i-imitate ang kinabuhi sa mga martyrs. Sa una, dito pa kus bukid, ang ako yung kanunay ditong masinati nga kana ganing image sa santos nga magkuan mi, magngadzi mis kapilya, kana yung imahe ni San Roque ug ni San Isidro Labrador. Nya labi nag maghisgot na ng ilang mga gusos. Gamay pa kong bata, ako na nang gi sige bag huna-huna ba si San Roque ug si San Isidro, labi na kay mag-uuma mi, kana gyung pagsige nilag pangalagad. Niya kanang masakit, nasakit si San Roque hangtod namatay, wa gyud mo reklamo ana. O kaning Birhen sa Fatima, kay doon naman mi dito'y imahen sa Birhen sa Fatima o Birhen sa Guadalupe. Magsige kog tan-aw nila kay kanang gamay pa kong bata, mahinumdum ko nga ang among kapilya layo mas among balay, mingaw kay itong lugara niya, ngit-ngit inikanta na namo anang "Adios Rayna sa Langit". Ganahan na mis among kamot. Usahay muluha akong mata kay moingon ko, "Hala, si Mama Mary, siya na lang usa dire, kanon ni siya sa abat." Kay ingon man sila mama, basta ngit-ngit na daghang abat niya. Naa na sa kong huna-huna nga mura kog mubati ba. Nga wa di ko kahibaw nga kadtong maong panghuna-huna nga murag mubati ko sa ila ditong nahitabo or sa sitwasyon nga murag sila rang usa ning suod to sa akong kasing-kasing ug mao to'y akong gipasanginlan nga nag-anam kog kaduol sa kapilya hangtod na duol ko sa simbahan, na duol sa Ginoo, og karon ni ana gyud nag-alagad sa Ginoo. Imitation, importante kay na. Unya, unsaon man nato aron maka-imitate ta? Atong paminawon ang sugo ni Kristo, kaning iyang gitawag og the core values sa discipleship or the core commandment for discipleship. Ug unsa man ni? Matod pa niya diri, "Kun may buot mosunod kanako, kinahanglan nga magdumili sa iyang kaugalingon, deny himself or herself, magpas-an sa iyang cross sa tanang adlaw, take up his cross or her cross every day, ug mosunod kanako, and follow me." Deny the self, take up the cross, and follow Jesus. Basic kay ni nga gibuhat ni San Pedro Calungsod. Iyang gikalimtan ang iyang kaugalingon ug miunong siya sa pari. Wa siya maghuna-huna sa iyang future kay batan-on pa kay siya. Iya gyung gihatag ang iyang kaugalingon. Ug unsa may nahitabo? Matod pa ni Kristo diri, unsay aga kay ang buot magluwas sa iyang kinabuhi, kawad-an hinuon ini, apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, magluwas niini. Maghunahuna bitaw ko, si Pedro Calungsod gipatay ni siya nya. Matod pa sa istorya sa gisuwat ni Monsignor L.D. Layson, kaning akong gisundan dinhi nga parish priest, kaning siya may nakapasantos ani, siya may naghimo sa write-ups, nga gitadtad ni siya, gipikas-pikas niya, gihumol sa dagat, gihog sa dagat, gipakaon sa mga dagkong isda. Wa na nakita sa iyang remains. Wa na gyud mao gikuha ni Monsignor LD ang bas na lang og bato. Ngano man nawa gyud, pero wa mawa ang kinabuhi ni Pedro Calungsod. Nisikat na noog maayo na tibuok kalibutan na hinuon ang nakaila kaniya karon. Mao ra sad na ang atong dangatan kung magsunod tas Ginoo sa tinud-anay gyud. Mugrabe na hinuon ang atong impluensya. Gisugdan sa na nako ginagmay kaning pag hatag sa tanan. Dako naman gyud makuha ang pari, no? Dako-dako man gyud tag makuha aning pari, dupa-dupa, kolekta-kolekta. Ihatag tanan niya. Ang akong desire nga makatabang ko sa community. Sa sige na kong buhat ana, sugod 1984 hangtod karon, ma-amaze ko kay dagko kayong mga kwarta ang ipiyal nganhi nako. Kanang inyong ipalit og slot. Gilingya imong tupad, ing nadako na kag napalit nga slot. Ing nako, no. Oy, daghan na oy. Hatag nako. Millions na ang nahatag. Nganong nag-ana man na siya kadako, nya wa man jud ko ma-attracted anang kwarta tungod kay Nakapractice na ko og self-denial. Nahurot ba akong kwarta hasta akong self? Wa. The more na hinuon nga nagdaghan na kaayo mo nga nagsigig hatag dinhi padong sa simbahan, pinaagi aning atong slat-slat. No, sige. Padayonon ni nato, dili. Kung padayonon, mamaligya ta, mamalita. Nya hangtod na gid na sa kamatayon. Og the more nga makasinati ta og tinuod nga kinabuhi. Kinabuhi nga naay kalipay, naay kalinaw, naay kauswagan, ug naay kabalaan. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, sa atong pagdawat sa gasas pagtuo, sinunod ang panigingnan ni San Pedro Calungsod, malaumon kitang mudangop sa Ginoo sa atong panginahanglan og moingon, Ginoo, panalangini kami. Ginoo, panalangini kami. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, mga kaobispuhan ug mga kaparian, magmatinud-anon sa ilang pag-alagad diha sa panimalay sa mga matuohon, uban ang kakugi ug ang kamaunungon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga motubo kita diha sa atong pagpangako alang sa hustisya ug sa gugma pinaagi sa atong maunungong pagpangalagad matag adlaw sa atong kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga makakat-on kita sa pagpaambit sa unsay anaa kanato, sa pagsaksi ni anang buhing paglaom, ug sa ingon nangandam kita alang sa pagbalik sa atong Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga sila nga nagsagubang sa mga pagsulay sa kinabuhi, padayong mutuo ug mulaom diha sa Dios, nga magdala sa tanang butang ngadto sa maayong sangputan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Camomot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga matuohong mihali na makatagamtam sa masanag nga banagbanag sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Tunhayng Amahan, mahigugmaon og naghatag sa tanang maayo, dawata kining among mga pagampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo sa pangama ni San Pedro Calungsod, imong martir, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.